Puyaron eh. Mas kapo juga gapon, tinalimas ta. Dan kapoy yung gapon eh, tagbaw ginlos balay. Sa mo po dai Bulog lapok kayo. ba? Dahil di ka glapok balay lagi, tagbaw yung kawas Sa na gamit. balay abot mga sabasakan. Pero busog kita Japon tawag gani gapon no. Yan, busog po gapon yan, na may lugaw ba? Panggana to siya, di ta mabusog ato. Lumigig ayo. May gani na ayuda to. Na lugaw. Busog Nya, to. sa kon na karon, hinla na yung balay ron. Hinla Ano na na? gapon. Moy, ganyan ako ginuwan magtag. Kay gapon sige pugulan pod. Bigyan na ko mukusog na po tong ulan gapon kay ulan po kusog to. Gabi jud kini taligsik na pugksyon na binagog mo. Kusog na pod, baha na pod ta padulongog pa. Sige, tagbahaan na ni. Kuya eh. Naraman mo diri bay? Uy, Dito gikan ba? wagi ka na. Balay kapoy kay ginlo si tira na nyo gapon. Hinlo pug balay. Kapoy kay Ah, asa man dai gapon dai? Ginlo og balay eh. Sus ko napakadiri gapon ba? Nare. Makaon siguro kag lugaw. Yan eh. Na day. Ah, lugaw gapon. Panggana lugaw diri gapon eh. Isa ka gana ang gikaon. Balay, Grabe. Grabe ginlo sa balay gapon. Di lagi basta lang ikaw gapon kay sakit pa katiyan pod. Ah, di ka to dai. Pangita ka namo ba? Kaya nga to dai. Ginlo ngayon ay bugay biyahan ako. Opo, lisod bigkabiyaan jud. Lel pero to wala mo kakaog lugaw gapon. Na di panghatag daro no. Ayuda ba? Ha? Na ba dai? Yuda, na daw eh. Tay makadawat ta dai tanig manday. Lugaw, lugaw. Bugas man daw kuan. Kamot na bay lugaw basta pangungong bunga bugas daw. Bugas. Bugas na niya. Siguro na pud di kay dai. Gapon lugaw karon bugas na pod. Lagi daw unsa man? Kusogan na stand dai ani. Unsa man to na to unsa ba? Ta, Tutoy, buwagan si kayo buwan na baan data. Ano lang, maka lugag-lugag ta ng ihatag na ayuda dia. May nalang maka-apil pa ka sa ayuda ba? Wala ba ang agabon? Ilagay no. Ito na Tara to. kay basig maiwit ta ba dito matagan. Sira. Ayan eh. Sa ayuda eh. Murag dirito. Na! Murag dirito. Dira pa dai. Dirito. Ay nagunaw na sa may takay na to. Da mamutlan ta. Bakas na murag kabay. Lah, ana ray tao diri. Ang tao eh. Asos. Ano maulaw mo nakara na. Ayuda na. Hatag mo na no. Ay kaulo daw. Tumal gid pud ang dagang tao bay kay Pas mo kang mulaw. hatag mo no. Ano makaulaw niya na ta maulaw matagal na ta. Ato ta. Tuta. Saman. Tara, tara. Saman. Dira tabi sa likod daw. Piki lagi dito sa pikas. Pikas lagi. Wala para sure di kayo makadawat na. Dito ta bay. Inaw to pangalan to ba? Apil ba to diri? Sige. No? Ulo kay sulod mo kita ng tao. Ilista man yung pangalan diri. Bay binako dito na hatag ni. Eh, nabahaan pud ba ta? Yung sa na. Kapuya Minaw ta. Tignan yung pangalan. Dawat ta wala. Uli ta ni. Dali. Diri ta wala ta. Minor ta diri. Ay we bugas may tabon na rin. Ato Kailawagan, Joseph Abilo, Omar Abulo. Wala man ito apil sa lista bay. Ano Bro, sabi na una itong mga pangalan dia. Wala man tagbog yung paabot na. Bawa sa paabot eh. Wala Wala na bugas sa pangalan sa balay nga. Pero minita kayo niya. Wala ka labot ani. Kita lang. Nung sawa man ito ni. Nung wala labot, muli lang tani. Muli kita eh. Wala mo itong pangalan dia. Pangawat na lang tag langay ba? Gusto pa ta. Bawa ko ba lang ita? Ano ba ikaw nun? Bawa ta tay. Shoutout din ang mga subscriber nga mga gwapal sa katunan. What's up mga ka-F4? Shoutout na nila mo si John Lloyd Juliegi. Yo, shout out po kay Kyra Akyatan o kay
Amor Alvarez. Ug shout out ko kay Daryl Jan Anyora Perez. Shout out sa inyo mga tanan. Salamat sa paghuman sa muang video. Next video na po. Bye guys. Kay 4.